Good afternoon, sir. Kini ang mubo nga pagpasabot may tungod sa longitudinal stability base sa maong video. What is trim? Ang trim mao ang kalainan sa draft or kalawmon sa tubig sa atubangan forward ug luyo aft nga bahin sa barko. Moment of cargo. Kung duna kay ikabalhin kay ibalhin nga karga padulong sa atubangan o luyo, mausab ang trim sa barko. That's movement of cargo. Trimming moment. Makuha ang trimming moment pinaagi sa pagmultiply sa gibug-aton sa karga or mass sa distansya kung unsa kini kalayo gibalhin. Dugang nga karga. Kung magdugang og karga ang bahin sa barko, kung asa dapit gibutang ang karga, mao ang maunlod o madugang ang draft. MCT 1 cm. Kini ang moment to change trim og 1 cm. Kinahanglan kini basahon sa loading scale or hydrostatic data sa barko tungod kay mag-usab kini depende sa draft. Last, peligro sa sobra nga trim. Ang sobra nga pag-itlog o pagdungil or excessive trim makadaot sa stability sa barko tungod kay mahimong mawala ang buoyancy o musaka ang tubig sa deck. That's all, sir.